Nangabot na ang pipila ka mga out-of-town contingents nagpahiluna sa ilang assigned billeting school. Samtang nangabot na usab ang augmentation force sa kapulisan gikan sa Bohol nga muabag sa pagpatuman sa peace and order sa Sinulog Grand Parade. Ang report ni Alan Domingo. Naatlan sa GMA, Regional TV Balita Misdak, kining bagang duot sa kapulisan. Gikan sa lalawigan sa Bohol nga mao pa lang ang pagpangabot diya sa Plaza Independencia. Nasairan nga mabot sa 500 nga mga police force ang gipadala gikan usab sa nakadiyang lungsod sa probinsya sa Bohol. Sila ang kabahin sa pwersa nga moabag sa peace and order implementation sa Sinulog Grand Parade. Nasairan nga abot sa 8,000 ka mga pulis gikan sa Dakbayan uban ang augmentation gikan sa ubang kalungsuran ug lalawigan. Kini aron masiguro ang kahapsay sa dakong relihiyoso ug kulturanhong kalihukan sa Dakbayan. Meron pong inihanda po na mahigit more or less 8,000 po na mga personnel na nakadeploy. Ito po ay binubuo ng mga police personnel at saka po yung mga other force multipliers po from local government units. Gisugdan na usab pagpakatap sa sulod ug sa gawas sa Cebu City Sports Center ang mokapin sa 700 ka mga police personnel. Adunay gipanguntar nga CCTV nga magmonitor sa kalihukan sa vicinity sa Cebu City Sports Center. Aduna usay mga drone nga ipalupad. All systems go na alang sa Sinulog 2025 Grand Celebration. Apan pahimangno sa atong mga otoridad nga kinahanglan mutuman gyud sa lagda nga ilahang ibatuman aron maligayan ang problema nga motumaw. Samtang nangabot na ang contingent gikan sa Davao Occidental nga unang higayon magkasalmot sa Sinulog Grand Parade. 220 ang gidakanon nila nga gipahiluna sa eskwelahan sa Barangay Lahog. Hugot usab ang seguridad sa mga billeting schools. Kung unsa to nga mo ang mga kultura, ang mo ang mga tradisyon, among ipakita, among paningkamutan nga musut mi dito sa Sinulog Festival sa kay Senior Santo Niño because some of our Blaans is Christianized, no? Cleanliness amo gyud gikuan, but we would like them to enjoy and really dance for the Senior Santo Niño. Ang amo gyud gikuan is ang safety will always be the priority, including ang ilang electricity, the use of the water. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.